Kaya magabasa na, tarungan na be. Hagbong na, hagbong. Tropong ko ikapuslanan hapit. Sige, man ay mangusog na. Ay, linog. Buah. Buah tayo. Kagi po si Tiktik. Naon rin nyo. Ayo lagi takilirang kabas. Ala, bubo jud. Hiwing now. Gawin. Agay, hagbong yan dari. Sira agoy, samo tiwi. Mabak na pagkapunta kabas, hiwi na. Ay. Arabi ako lang eh. Kuwaon sa langit eh. Ayan, subako. Sa pila ka buwan nila ba no, habit matuig nga maghimumig tambayanan. Ang part to, matuman na lang asa mo ning summer. Se. Sa kadugay na mga plano no nga magbuhat og tambayanan natuman na gid. Tama ra sa kinabuhi. Ug na kay plano bisan pag dugay na matuman, tuman gina siya basta imong buhaton. Ang importante diha nga imong tumanon imuhang plano. Pre sa plano na mo diri. Among gituman bahala dugay. Hansel, ama si Presto si Bravo Pita. Trabis to, matay. Hoy, matay ha. Uy, babaw. Aray ko. Ang umoy na pakong, ang puro mo'y nagisi. Tama to siya mga wala na ko ipakita ang process sa pagbuhat kay ang kaning kahoy gud amor ning kinawat niya. Bisan niyang makita mi sa iya dito sa banwa sa pagkawat naman ni. May bawaan mi, na ebidensya so mi nag-video. Ang napakita na ko sa inyo ha, outcome na lang oh. Relax na kayo. Amo ka malaka ko Nindot na kayong tambayanan. Lan tagiyas kahoy ay. May dakpa. Tagiya.